Simbio, Robin Iclio is my God. Yung kalibutan na ako na pong ibalik ko sa ito kasi ninangalag yung king. Simbolo sa bangis, ang pintas na mananap ng kalibutan na. Oh. Dugay-dugay na yun sa sila. Yung video na na ganyan siya karon. Yeah. Tatawad naman po niya sa ako ajod. Dagan. Pero hindi naman ko niyang tao ng kalibutan na. Kada isa na to, dahil matag-mission dyan na itong sugo. Basta, kung yung sa isugo sa muha dyan na, kaya hindi niya man tao, kuhan, papel lagi. Ang papel na ko, dili niyo kaya, ang papel po ninyo, dili po na ako kaya. Ang kalibutan na. Sa tanan, balikan na to ni Arita diri sa kuhan ba, kinipitawang mga katiman mo na kita special child, mga mongoloid. Di ba halos tanang mongoloid, parehas tanang sila dagway. Halos parehas na sila tanang karakteristik, kinayahan. Tungkol ka isa ra ka espiritu, ani gamit ana. Samtang mo na siya nga espiritu si mongoloid na kipag-6 sa mga babae. Sa tibok kalibutan, bali isa na siya ka espiritu. Pwede ko niyo mo to, pwede ko dili. Pero kana si mongoloid yun na siya. Mo na yata ng lahi ni kalibutan na daghan po sila. Mo na si mongoloid nagkonseptiman sa tanan niya mga similya. Tanan niya binhi nga halos parehas yung tanan. Unity tanan. Halos panagway, terno. Tungkol kay gusto man si mongoloid po nga mapansin po siya, maila po siya ng tibok kalibutan. Nga daghang tagbantayanan ng kalibutan na. Kada gipakatao, klase-klase og misyon, klase-klase tumong tuyo. Nga naman nga naa sila ng kalibutan na karon. Pero sila na gyud gamit. Bisan inana sila ang ilang kinayahan kung kabalo lang kapag ko sa iro. Ang iro kung matraining nimo ang iro, di ba? Mara jud tao no. Samot ng tao kung matuluan jud nimo ang kinayahan sa bata. Ang kahoy sulti pa sa aman sa una yina ko niya. Ang kahoy kuno sa mintras gamay pa kuno na nga balikog nagtubo, matulid pa kuno nimo na. Pero kung dako na kuno nimo tuliron, dili na mo mabalik na siya. Muna ang mga bata kan mag-agad ka sa mga ginikanan nga magdisiplina ba kay kung dili ninyo disiplinahon ang inyong mga anak, magtubo jud na siya nga salawayon sa tibok kalibutan. Kaya nga naman pasagdaan man ninyo kay kung pinanggaan mo tong isa ka anak ba, isa ka hari to siya. Ang iyang maginikanan hari ug reyna sa tibok kalibutan. Ang ilang anak to kay pinangga kanila tanang buhaton ilaha yung kanan. Ilahan pangabugodahan ba, ilaha yung situlon. Hantod nga sige pamatay na bata, mga rape, dili mapiriso kay kaya man nila sus karon kay nahitabo na jud nga anapoy hari pod gipatay silang anak, girip, gipatay pa jud. Mao to nga dili na napabayad tong ginikanan sa iyang girip ug gipatay, mao to nga napiriso siya. Sa wala pa siya ang silot ato niya kamatayon bitay, mao to iyang gipatawag iyang ginikanan. Ingon siya, pwede ba adisir ko ninyo hukman sa kamatayon, pwede ba magisulti ko sa mga ginikanan? Mo to, nag-abot siya sa ginikanan, nagsulti, mo to ginayang ginikanan. Kung tinuuray ko ninyong mahal o gipangga, dapat gisultian tanak ko ninyo nga akong gihimo, dili day sakto. Kani adto pa, kaya mo makukaya ko ninyo tanan, daghang kang ipamatay, okay ra mo. Karon dili naman ninyo kaya, sayang kayo ang inyong pagpadako sa kuwa, wala ninyo nahimo nga tama. Mo na nitabo karon sa mga ginikanan nga konsentidor sila mga anak. Pag-abot sa panahon nga makapatay lang anak, labanan nila. Pero pag-abot sa panahon, dili niyo tanang panahon nga malabanan ninyo mga anak. Kaya nga naman, kung sa gamay pa na siya inyong gisitol, kung tinuray niyo nga pangga inyong anak, pasikitin ninyo, dagmali ninyo. Muna tinuray nga nagpangga si dili niyo labanan ng inyong anak pagkasala. Kaya kung labanan ka ni mabot, yun parang nga kamo mismo, mahimo pang patyon sa inyong anak. Kaya nga naman, nagtuo man inyong anak nga okay ra. Ni kalibutan, nabitaw ito sa pasiyaw ba? Kinitsinilas o buhi na to, kinatawag ko sa baga. Nagsulti na chinilas o kang ingon na chinilas 10, maayo pa katin kay bisan imong amo 10, bisan sa atong amo, uban-uban jud ka, di jud ka magbuwag. Ingon po ako, ingon na yung utin nga, mo ba chinilas? Ingon na yung chinilas lagi. Ako ani, masuot ra ko sa amo kung mulakaw. Kung maabot na sa balay, ibili na yung ko sa silong, di ganito ka sa taas. Yung maayo pa jud katin, swerte jud kay katin nga uban-uban kas tong amo. Ingon di siya nakaswerte. Nga ipasulod to sa lungag nga grabe kang ngit baho pa jud kayo.
dili pa jud ta undangan o dili mo suka nya may kag swerte ingon ni chinilas sa mo batin na dili basta-basta chinilas oy ayo pa ka chinilas kay makarelax pa ka pero ako yung taon chinilas grabe yung taon akong sakripisyo ito si lalom yan sakhansak pa yung kumayo pero kung makasubukan ako chinilas adi sila po ipagawas nya may kag swerte ingon ni chinilas sa mo batin kay ingon magag okay ra ka dihaten say okay kalisod dire hinoon mas mayo pa ka mo ni kalibutan na daghang bantayanan mabitaw ning katima ko sa Santos Ginoo Dios Divine Master Ben idire iti senior kaniadto ningon siya mas mapasaylo pa nako ang tawo makapatay kaysa man hilabot sa dili iyahang katungod kaya nga naman kada isa kasabakan sa babae ang Dios na diha nagpuyo mao na nga mortal jud ka siya nga hilabot ka kaya nga naman napangutan kapila di kag gipanganak kapila ka ba kay pahimugso ni kalibutana ang kasaganas ng batanon karon halos mapadaghanay pa sila pila ka babae lang nagamit pila ka babae lang hilabtan pero pagkabot sa panahon tulabagon gyapon niyo na kaya nga naman ang Dios diha na nagpuyo inyong gihugawan pero sa bagay mabitaw sa panultihon sakit nga AIDS daw gikan kuno sa Amerikano kaya sa ilaha na baliwala man exercise raman nila pero dili na siya nga bagay unta pero sa ang taman nga mao na maligay po karon ng nitabo sa panahon gani karon estudyante gani karon di patagan nila makondom lahi na jud ang dagan ang karon kamo gusto pa kamo kan balik control pa mo gihaguan sa tanang panahon na buntis inyong ipapunit unsa may sala sa bata nga inyong ipapunit mo inom mo dili mayo nan karon kon di jud mahulog ang bata na bitaw kung silingan karon diri instead nga makatabang niya na sakripisyo hinon siya mayo kaya nga naman di man niya magamit instead nga pag tigulang na siya magamit ang tanan niyang bata makatabang na pero karon dakong perisyo hinon niya kaya magipunit nakarwa mo dyan na punit ang bata mo na karon bantayanan jud ka sa matag isa karato nga ang bata wala na sala sa inyong kasalanan gihimo nino tungod kay kamo nagminahalay na po uban girip kanang girip ka pala jud nimo na nakatadhanan na jud na siya nga ripununon ka mo na siya na mo na nitabo kanimo mo na ginaingon nga sa kadaghang taon ikaw pa man kay nga naman agay ka sa iyong pangalan kay mo magyatag si mo po ni nakalatin sa imong kapalaran jud nga mo na may tabo sa imong kagalingon mo na nga dili sa tamingon nga kay kada isa na to lain-lain gitag papel lain-lain ta pangalan lain-lain ta panagway lain-lain tag destinasyon sa kalibutan na lain-lain tag gipuyan diri sa kalibutan nga atong gipuyan og kalibutan nga atong himutangan karon atong alawas mo na nga sa matag usa kanato magamping jud ta ang atong kagalingon atong ampingan kay balikon ko kinasakit karon nga coronavirus ug daghan na sakit nga balik nakatimaan mo sa China dati nga gi-openan nila karon gibalik nila kay nga naman once nga ang tao magtapok-tapok ang sakit na mo balik isab kay halos kada tawo na si bakterya o virus nga ni connect sa tong lawas kay kana sa dinala sa matawag sa English nga sa hinuro sa hangin mo na siya na ng panahon na nga mura siya kasugi ba nga gagmay pag magkatapok ng asugi makita na sa kasugi niya mubuo yun na siya mo nang sakita karon nga nidag sa tibo kalibutan balik ka na tong sulti kaniadto testamento ni Salvador nga ningon si Salvador bisan pag mag-akob ang langit ug ang yuta ug ang hinuro sa hangin mawala ug ang mga bituon sa langit dili si Salvador ug dili sa bako mawala ni kalibutan na kana naagada ka na sa tong studio kang gipamulo isong Ginoo Dios Divine Master Ben idire senior kaniadto ingon siya mapabiling nga mobarog ng kalibutan na utang pulos kay balik anting material ug spiritual busa ako nag-studio jud ako material ug spiritual kay nga naman gusto ko nga ako makasaksi jud kapag abot sa panahon sa pagbuto sa adlaw sa paghukom sa buhig minatay nga akong buhig saksi na makita na kung unsa may tabo sa kalibutan kaya nga naman sayang nga atong kinabuhi kung mawala isa ra kini nagantos ka sa tas nga panahon nagtugog kag building million o billions pa halos gani imong gigasto apan ang imong kagalingon nga lawas walay taring-taring sayang ang imong lawas mabitaw ng katiman mo ka nga matay nga natulog mo na gitawag sleeping sickness matulog ka tabalunan yun yung espiritu kay naay panahon nga makorner siya kung mapildi ka sa labanan yung espiritu bali dili yun nakabalik yung material nga lawas mawala na yun na siya kung mawala pa totally patay na yun yung material nga lawas niya na depende ka na kaya nang kita Highlander power nag-studio na sila pinagi silang katulogon kasi klase mo ng studio sa tao ng kalibutan na gitawon nilang astral travel ang astral travel usab sulod sa 24 oras kung dili sa makabalik ang espiritu si material nga lawas mapatay na po na siya, totally patay na. Kaya nga naman, gisuda na maglain, dili na sila kabalik sila material nga lawas. Maka ng Highlander o astral travel. Kasi klase magud nga kuan
studio ning kalibutan na kay daghan man kay ta kuan structure ba. Pero na di tao nga gipakatawo nga kinunahan ang daan totally hari na mapipakatawo pero may corona na siya. Mo ning kalibutan na kada usa nato kanya-kanya matag misyon, kanya-kanya tagpapil. Pero ako ni barog lang jud ko isip makatao o Pilipino sa tibok kalibutan kay kitang tanan malalain matag tradisyon, dalain tag grupo, dalain tag sikta pero isa ra tong gili kay isa ra sa nabugna kanato. Wala lang kindili kinira kung Diyos Divine Master Bin Idirit si Master King of all Kings, Master Memborek Junior, Divine Grand Master Mas Madonic Universe. Sila na mulo ng ganakarayon, himuon ta ang tao samo susama sa akong panagway. Matuman ang magbot gikan sa yuta payong sa langit. Pero kumo kay dula man kini karon ni kalibutan mismo ang Diyos karon napil sa dula. Mao na kanakadiya kita karon sa events ba, pero life like a games mo na itong kalibutan karon nga nakadaiya man tag misyon, kada diya tag sugo. Kanya-kanya tapan pagkabot sa panahon katimaan mo sa panahon kanit gipasugo sa isa kahari nga kada gipasugo pagpanawag na wala to sir nakatambong kaya nga naman dito man naman sa sugo pero pagkabot sa sugo na sad kay lakbitan to tong sulti kaniadto ni Divine Master Bin i-direct teacher kaniadto nga lingon siya kana mga tao nga mga Rizalian ug mukadyan nga mosulod sa kapulungan sa PBMA pag mo pa membro diretsuhan na ninyo kay kanang matawon na taas ka ng serbisyo sa akong kapunungan gikan pa kaniadto mo na siya nga kasagaran kaniadto ang mga kadista ug Rizalian direct na halos pwede na sila may screen dayon to kay taas na sila serbisyo kay continuation ra mo na nitabo kaso lang ang PBMA lang gisala na ni tanan gikan kaniadto ang PBMA jud may lugdang tanang klaseng kinadman sa PBMA na nasalod tanan kani balik numito sa inahan sa tanang inas tibo kalibutan mo kinang kapunungan sa PBMA giparehistro sa kapunungan sa Exchange Commission ng gitawag Philippine Benevolent Missionary Association Incorporated with Sign the Page Raporto. Pero kung ilapinin mo na siya paper tilim tagi sa Gambi Division Burial School College sa Mysteries ginal sa 88 ka division tanang klaseng habak anting-anting mga instrumento medal unsa man mo sa sakop sa biriyan ng gidala ni Divine Grand Master Rubin Madronic Universe o ang Master Miriam School College sa Mysteries 72 ka division nga gidala ni Master King of all Kings, Master Memborek Junior, tanang klaseng libreto, libro, mga patik sa tong lawas mo kana siya kitawag og andir kana siya sa Miriam School College na Mysteries o ang ara-ara makda magsadam nag-control ka sa North, East, West, and South ng kalibutan news, balita o mensahe ng kalibutan na mo na nga ang kapunungan sa PBMA kung bisang kapila na siya mawala man siya o end of contract na pero ang PBMA di din mawala hantos kantoran to ang PBMA mo ang kalibutan kang PBMA sa mo ang gahom ng kalibutan na nakataas kay kini akong video karon pang 99 na kini siya karon ako nga videos akong ipakita nga naka ninyo nining kuan Mayo 5 2020 adlaw nga Biyernes basta kada isa na to estudyuhan ninyo unsa ngalan sa adlaw gikan sa Lunes kay nasugod ang semana jud sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo mao na siya Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo mao na ang Domingo man ikapito ka adlaw nga gitawag Sunday mao na siya ning kalibutan na kung makaila ka sa Latin ana swerte ka mao na siya nga ining kalibutan na bantayan na nimo obserbaran nimo ngano man nga gipakatawo ka ning kalibutan na ngano kinahanglan ka mag-ilis kay ngano kung dili ka mag-ilis manimaw sad ka magilis ka sa adlaw nga Lunes kay ang adlaw gani ilis-ilis ang semana ilis-ilis ang bulan ilis-ilis ug ang tuig ilis-ilis pero ang atong lawas madagingon mag-ilis-ilis gyapon pero kung nakaibalo na jud ka pwede nimo lawas dili na nimo ilisan para sa ni Papabintoy o ni Roberto Boray kato siya nawala na to siya pero tudlo pa niya mingon siya kaniadto tuwara kong lawas gi kuan firing squad kay grabe ka bugoy bisyoso abusado si Papabintoy mao kato niadto sa Turtle Island nga nisakay sa gapnod atong panahon na kato sa una sa kato isa sa nasabak na ko sa una si Rio Iliano nawala na gani po karon yung material kato yung asawa sa una giinan to ni mga Paulina nga yo masugot ba kayo nga ang imong asawa imong kusinira ni Divine Master Bin i-direct siya siya dali istorya pagsulti sa mga Paulina adto sa kasimana namatay na nawtago na material sos karon na yung asawa kay nagluya naman pod moton na motoy tambalon sa una sa Batimbe babae dito siya kay di naman kay na tambalan moto ingon ditong babae dayon oy nagsabot naman din mo ni mga Paulina nga himong kusinira ni Divine ang imong asawa wa siya kay balo nga personal jud ay nga gipangayo ang niya asawa kato siya pod katong
si Tay Sergio Iliano mo kato gipamisyon ni Divine Master Robin indirectly senior kaniadto sa Bohol nga sulod sa duka tuig dili to siya mukano dili minom moingon tong mga bulanon sa una kay backlight sa tibok Bohol jud kay kanang tilmubo ubay Bohol napo diha ang 7 ka timbre na diha ang 2 ka ilong 2 ka mata 2 ka baba 2 ka dalunggan 2 ka lug sa dulo 2 ka lug sa mata 2 ka lug sa ilong ug baba na diha ang kuan sa figura kanang gitawag nga 7 ka timbre na sa tilmubo ubay Bohol kani nakaadto ko dito pero wala lang jud ko ni kuan kay Igor man ko nilabay sa tilmubo jud wala jud kay ni sulod na nga tilmubo kay isla ra siya gamay ra kana siya pero kana diha may estudyohanan jud na kaniadto ang tour guide nila diha si Boy Otero basta kani kalibutan na klase matag estudyo mao ka tinusulti nako nga sila pag estudyo kaniadto dagan sila pan pitura jud sila ang nakalampo sa ilang training dito uba si Dr. Rizal sila Andres Bonifacio kanatong kapanahonan mao to nagsulti nga ang kapunungan sa PBMI gidumalan ni Divine Master Robin Idiric Senior pagtukob iyang itonover ni Master King Upul Kings Master Bimborek Jr. o gikan ni Master Bimborek Jr. itonover sa ni Divine Grand Master Madron Universe wala katapusan kanto ka sentisiparidad kompleto na kana wa na nakulang busa ang Diyos na yun siya dili siya milisan kay kato igo ron puto siya nagtumas sa mission karon lahi na sad kay kato siya gipangutanan mo ni Divine Master Robin Idiric Senior kaniadto gina siya do kaila de ka ni Lolo Arjano isa wala oy ngano na uban malagi mo tulog ni Lolo Arjano dito sa Minopi sa una matoy ngon siya nga kisa may kaila nimo sa Bohol siya si Anoy Datahan sa Anoy Datahan si General Arjano dito Concepcion isa ra kato siya mao ba mistiso man to Kastila man to kini si Lolo Arjano ito man tigulang na kay nubo pa jud siya mo na manggabalaan asa repitang lugar lahi ang panagway ug lahi ang pangalan balikan tani atong panahon na gipatawag ni Divine Master Robin Idiric Senior kaniadto sa Minopis apan niya panahon na pitura sila nga pagpanawagan ba pagabot nila dito tinga gani sing ano wala may tao pitura to pero wala sila kay ila gani nya naigamay nga payag dito una sa swimming pool babaw sa swimming pool magkanamo sa Minopis gikamay sila ni Divine dali pagabot nila dito nulod sila to sa pagsulod nila tong gamay nga pultahan dako man kay building solid kay concrete pito sila nagkuyog sila una siya ni sunod ni DM Divine Master Robin ato katong tulo dayon duha kay pito man to sila dayon kuan na sa tulo katong plumer yung angang nga last katong tulo nga ni tamak nahugno ang angang lusno nabilin ang tulo pagsunod na po ikadung angang nahulos na po ikadung angang nahulog ang duha kuha na lang 5 na nahulog pagka tulo ka nga nahulog na po siya nabalik na pod isa na balik sa ilang pito siya na lang isa na lang nabilin mo to nang utana siya hato siya nakabot dito sa top dito sa floor na balik sa gitaw second floor giinan ni si Divine master nga naman to master nga nangabali man to kaligon sa hagdan nga ilang kitamakan concrete ba to solido kay dagog ikabilya ng si Divine Master Robin Idiric Senior kaniadto do kutob sa madalang mga tao sama sila sa hagdan nga mabali ra gyapon sila kay nga naman wala sila kay gon pundasyon ug kutob sa mga tao nga siglito og kuan paghimo sa pulong sa kalibutan may tindisi pud sila nga maghimo sila kag galing kalibutan kaya nga naman ang espiritu mosulod ka na sila ha aron makatuko sila laing grupo sa magamog na sila kag galing ng kalibutan apan inulaman ra gyapon kana sila why sila kay gulong pundasyon kay ang ilang gahom minulaman ra na sila dili sama kanain mo o dili sama kanako nga akong gahom ako ajod ko tumoto siya nga nagsulti mi ato ginan ko niya ako kaya na kung modela apan wa siya kay mao ra gyapon siya mabali ug mahulog gyapon siya sama sagdan kay gipakita siya ni Divine Master Robin Idiric Senior kaniya tumoto ninyo si Divine kaniya to magistorya bisan magmangita mo 50 katang gamhanan pagka 51 back to Robin Iclio kamo kung mangita man ugal ni kamok 200 ka klaseng reliyon pagka 201 back to Robin Iclio kamo kano magliko-liko pa man kamo mo kini mga tawo ning kalibutan na daan nagipamulong apan wa gyapon kasabot sa bagay inini may sama sa kagwang ba instead nga na sa taas sa lube nyambak na kanibaring na po sa puno mo kini mga tawo wali baruganan balikon ko ang gipamulong ni Divine Master Robin Idiric Senior kaniya tingon siya okay lang kung kamo mag-studio magtuki basta yung sudlang nga grupo kapunungan dili na kayo restro kan midili sa membro sa Exchange Commission kay oras nga mosulod kamo sa mga grupo sikta nga naka-registered sa Exchange Commission dili na ko mangilabot nga na kaninyo
Ang akong ipangita nga miyembro sa kapulungan sa PBMI dili sama sa kalos nga bisan asa pa kasabar baguban-uban ng kuy-kuy kung dili lagi ipangita nga miyembro sa kapulungan sa PBMI sama kamo sa kada kahay nga may kalipurasyon apan dili may yung kalingoli bagyong hampak nga na kaninyo. Sama kanako. Hilabihan kada halos tanang mensahe istorya sa akwa tanan na igo. Gitamay ko giyobit GBIB apan karon ilang tama giyobit sa kapulungan sa PBMI ug sa Rubinyan mao karibugtong di barok sa tibuok kalibutan nagpresent ug nasaysay sa history di kan kanila hangtod karon lisod kining taong inyong understatement mo tag ni Divine Master Robin i-direct senior kanila to ayaw ka mo pagpasagad og masakit nga pilungan si misiko tao ka wala ka kailakin sa ka og kinsa usab siya basin pagabot sa panang inyong taong gitamay GBIB giyubit mao di inyong gipangita ug may naghatag sa inyong kaluwasan material ug spiritual o may nagdala sa kinabuhi nga wali katapusan ang pangutan tabangan ug tagaan ka kamo sama kanako karon nauptan ako ng infinito Dios unsa may infinito kanang infinito material kana kung makaangkong ka na isa sa may tendency ka nga dili na ka mamatay hantu ka sa kalibutan na to kay mao kana ang giuptan karon tungod sa ilang gasa pagsaling gari kanako kay kato akong lulo sa una samtang gibuntis pa ko sa nanay ginan ako na ni sa kong lulo swerte kaday kay ang batong pansil na asim sa bakan nagturok og nagpakatao nga may pagaludan pagaampuan pagayukbuan sa tanang katos sa nagasurang sa tibuok kalibutan mao ako si Jimmy Banilla Limpot nga nailado kaniya tos pangalan nga Jesus Christ pwede ko ninyo katuhuan pwede dili nga naman sa bagay tanan nagsulti kaniya to walay nito kaya nga naman kaya ang tao na namuto kun ulay bitan may kasabihan na bakit ang pagsisisi ay laging nasa huli basta ako magkinaon sa andagan dili na kumabasa ninyo kaya wala laing gistudyon sa tanang klaseng kinadman kaya ka naman ito ipambulong ni Divine Master Robin, i-direct Christian ka to. Kamu mga taong gamahanan, disaman mo sa wala pa si Robin. Nanungwa ka mo, tungod ni Robin Iclio. Muna giingon diha nga maswerte ang makabot sa katulong nga Robin. Apan ang pangutanawa, pakita nakabot si katulong Robin. Kaya nga naman, si Divine Master Robin, i-direct Senior. Master King of all Kings, Master Mbora Iclio Jr. Divine Grand Master, Master Madron Iclio Reverse. Ang ikaduha, Alas King the King, Robin Libor Iclio the Second. Ang anak ni Alas King the King, Ruben Libor, ikirisikan mo ka na si the third. Mo nag-ingon masurti kita kung makabot ka si katulong Ruben. Apan ang saan pagkasurti nga si First Ruben, dili na mumuto. Sisikan Ruben, samot ng dili mumuto. Mo nang, wagabot si katulong Ruben, wala dyan mo. Hulog sayang kay managyon ni Device Masters kaniya to. Sa takna magsudya ang palad. Matamis kanunay ang magpaubos. Ang ganti, ug bayad sa mga luha mo, may langit ng damgo sa imong pagpaubos. Magpailob lamang bisan ako sakiton kay palad nagbuot nga ako tamayon lang mabisan ako gitamay ako apan ako dili ko madinutanon apan dili jud ko malimtanon sa tinuray lang ang nagtabang na mutabang sad ko apan ang mataw ni Yobit ug ni Bebig ni tamay kanako nagyapon mo mapabot kanako managing kun tanom og saging inyong anihon ngari kanako apan kun bagyo hangin inyong tanom ngari kanako bagyo usab ang inyong anihon ngari kanako managingon ang sa atong amang kitang tanan pagkatumbasan sa atong binuhatan dinis kalibutan na isulat ang kalipayng dayon managingon ning kalibutan na masurte kita kay makaangkon sa kinabuhi wali katapusan is 10,000 region siya mao gyud tinuod kinabuhi wali katapusan gitawag resurrection makailang mo sa triple R nga gitawag resurrection din kara sa reincarnated una kaila po mo sa tulo ka hari nga nagpuyo sa atong dughan una kaila mo unsa ninyo pagpagawa sa hari sa Dios inyong dughan nakaila mo sa pasulod sa Dios inyong dughan o nakaila sad mo nga ang Dios dili na magawas inyong dughan hantos kanturan human body form sa kalibutan na imulaw sa tao basta ako taas naman sa ko kay kini pang 29 naman yun ako ni siya karon nga post sa YouTube basta ako isa lang kasulti nga na kaninyo ang importante sa tanan anis ka sa imong kagalingon nag-angkon ka sa pit trust and discipline na kay pagsalig uban na yun sa pagtuo kay liyok tao kay tabangan ko ikaw panuktok tao kabrihan ko ikaw pangayog tao katagan ko ikaw managyan kun mangayo ka muliyok jud ka kun magtanom ka muliyok jud ka katagan ka grasya sa Dios balikan na to maningon di Divine Master kaniya to mabot ang panahon muta-muta ang kamog ginep nimo kwarta parang saan yung kwarta ko kami mo palit mabot yun panahon back to zero ta one atay makan one time mainom kay alpha and omega kuno sa kanito mo kuno sa karon mo kaniya to pagabot ang panahon na sa karon pala akong balikon magtuon na jud mo fasting may na lang nga pagabot sa time ni jing wala na mo'y makan wala na mo'y minom ang inyong lawas dili na mabigla kaya wala di professional nga ni Dritso wala na elimination round tanang professional na agi yung elimination round basta ako nanginautan jud ko kasayang atong kinabuhi kung mawala lang sama sa aso kaya nga sa atong makita grabe kalabong sama sa manigarilyo ka nakita kag upos na tapos nakita kag bukag na bungkag
nakita kag suma naman mayong adlaw may buntag matag usa ka nato sa kalibutan bininyagan walay bunyag pinagsipanang division Divine Master Bin Idireksyon Master King of all Kings Master Bimbo Raikyon Divine Grand Master Master Madoni Kyoda First iba na sa inas kanon para mga mamig Linda Oliveros Boray apuhang yuta ginayuta sa tanang kalikasan magnito sa manito sirpil sa arkangeles sa ito sa yuta may buntag matag usa nga kanato God bless to all people.